Ako si Belinda, ang laging laman sa chika. Humanda kayo kay tatay, para kayo'y mabitay. Ako si Anita, ang bungol-bungol nga chismosa. Wait and see, ipaaway tamong tanan. Ako si Junisha, ang palasimba. Apan chismosa o dili gayud makonsensya. Ako si Corazon, ang tagapaghatid ng mga tseka. Humanda kayo sa akin. Wala kayong kawala. Ako si Lolita, ang babaeng hilumon pero lang dulot. Ako si Inday Diwata, ang kabit ng mga chismosa. Humanda na rin kayo sa akin, sisirain ko inyong mga tahanan. Uy, Anita! Oh, Dali sa diri ba na kuan sa imo? Asa makamaad to? ito ko sa kong kuanis, dahan, mangutang kong sudaan. Dali sa diri, magchismis ta. Kabalo pa nga chismis. Uy, kaintriga kayo. Kabalo na ba ka sa kuan gabi anay tabo? Isa may kapit kabit eh. Silando ba? Isa ka lando ba? Gipalayas mo din niya ang anak no. Kaya nga, napad ko no. Katusay kuan si pangati ang kinamagwangan. Gipalayas niya. Yan naman. Kay kuno nag-uwag-uwag. Kuan ni uli. Tigulang naman to. Mo to pa si din Maria pugnan. gabi gipangyabon niya ang ilang mga kuan, Ako mo koy. mga pagkaon. Gipang kuan sa gawas, gipang yabo. Kasayang god. Oh, wala ka kabalo day gabi eh. Wala, oy. Nagchismis ni uy. Tulog ko gabi. Bilain pay ato ba? Kuan ba si? Ganan kay ko sa pilok ni kuan ba ni Belinda. Ay, ako pud gani, oy. Ganan ko si ang pilok kay Bawg. Gani, ako pud ganahan pud ko, oy. Pasam day ka mo adto di ay. Mutang ko sa gusto mo dito bay. Makaw na. Sige mo to sa kwa. Ito ko lakuan Maring Belinda. Josepen! Junalen! Jumare! Hoy! Pangmata na mo diha! Sige ra mo katulog. Lotion mo dira, lotion! Lotion, kasi gusto na po iputsaw diri, lipstick. Lotion! Pagita po na ning paborito ay siguro tagkuan ba? Uy, Maring Junisha. Ang sama na Ito yung baligya dira ah. Pwede ko kuan bi lotion na ulay. Oh, Sige kay murag sa mga panit. Uy, siya ay di ko butter ganahan ni siya. ulay. Sama na Oh, butter oy. oh, tanawa o white ni, farming white ni. Wala margarine ana anong butter man eh. Dili butter man na Ay, ko siya. na lang ulay oy. Kabi na ko ba Juni siya o Sa siya? man yung Siya mga baligya butter. diri ah. Kani ulan. No, sa dala mga twitchaw. Murag gusto ko mangutang ani kay O sige, Paniuto kuha na ba? utangan na. Ato na kakauma. Uy, nako ingon dira. Ay, Sino mads dako ingon sa inyo ba? Sama. Kabalo mo ni Maring Inday? Oo naman. Kaila pud mo ni Maring Belinda. Oo. Dila si Maring Inday gi. Di ba kanya si Maring Belinda? Iyo sa man. Bao dog ilok. Hala. Tingala lagi ko nang gana na lang pug ko. Oo. Hala. Tando na lang pug ko. My God. Uy, Ano ba? Bitaw mads no. Kasimot bitaw ko mads. Pero itong pag-ana niya ba? Gani. Oo. Uy, siguro siya kuan mads ka na. Sige, siguro siya kag mga bombay mads. Wala baligyain na lang guro dira Okay man. na mads. Oo, ulay gani. Oo. Wala kay tawas dira nga tag piso nga tawas. Siya butter de, butter. Oh, siya butter. Dili mads, ina kani mads. Adto na ka man ang Belinda. Mads, Uy, niya na uli. Mads. kay no magbusa man man. Nakoy kani oh. Unsa man pud ni? Kani siya kani. Pang kuan siya. Kani tong pang anak diri. Ay, bang ugag mata. Igat-igat ba? Adalahan ko ani kay Belinda di ibang. O kana. Muna na tagsin. Mina lang mo akong bana ana. Sige. Mani man, unsa man ni man? O kani mads kani. O sige na. Saan po na siya? Basta na to'y tent ba? Kang diri. Ay, liptent. O kani kay Ani ako man. Ginuti siya mads kana bitaw Basig asa ko maabot ba basig mga ligog dagat. Magamit na ko. Oh, Magamit okay, gid Mads, mo. magamit na ni Mads. Belinda ba kang Belinda baligya ito tawas. Okay na lang. Okay. Sige ba kasi ni kuan Maring Inday nga ba og ilo. Ay saba sa ako rin kini ha. Sirito yung banyo ba si pinto mi? Hello. Sige, dali kay pambayad ato gutom. Sige, sige. O, tata. Asa ka talit sa ba? Ni Maring kailan ka nang Junisha? Oh, kailan si kuan ang Junisha kan si Junisha? Sus nagsige nagbaligya og kanang kuan, ulay. Unsa man to yang ulay nga makaitong tan-awa ra guniyo pati nang ituman niya akong bukton. Mura po ni kuan. Uy, Mads, sa pud kay gigasyon ato? Lagi Mads. Utang mi. Noon niya Mads. Na nangutang mo ato nakatong lipstick niyo katong baligya ni kuan man ni Junisha. Oh, Ang inyong lipstick to magliki-liki. Mads, ibaligya na kadto ng tawas. Tawas ngano din sa day mo. Anong tawas man? Tabi-tabi man si kuan. Kisa man? Si Anita.
Si Anita? Baho daw kay kag ilok. Mao na. Asa mo si Anita ron kay ako yung na sa ron. Simutan niya akong ilok Mads. Sumut pa kayo ni puti pa sa tayo. Mads. Simuta daw, Mads. Edi ayo na diha Mads. Tara Mads atong sulungon ni si Kuan. Asa bantay na gini. Pataka na yun ni si Kuan ba? Kani si Anita. Ito Mads, ay mga tuta ka bilinda Mads, kaya kasi ito 50,000 Mads. Tara Mads, Uy Mads. Nagani kay na. Ay Mads, bilinda. Dili Mads ba kato imong lotion nga imong gibaligya nako ba kay sa man to nga na ito man taon. Ay kaning ulay Mads. Namutay man ko tayang lotion. Kaning ulay Oh, Mads. kanang ulay. Ay nakadepende naman ni sa panit Mads, kung maangay ka, maputi jud ka. Pero kung di ka maangay, maitom jud Unsa ka man tong Mads. giingon sa among silingan nga si Kuan si Mads unsa man tong tinud ato Mads Kuan Anita. Giingon ni mo. Unsa man ang gingon? Nga bawo ko kilo. Nagingon bali kong bawo ka gino. Kisa man ni nagingon ni Maring Inday ang nagingon sa Ay Kuan. dai pa Mads. Dai pa Mads. Nasa Dali lang ko wala, ko ana. ana. Na unsa ka daw? Nakadawag ko ana. Oh, Alam ingon sa kuwakan ni kanina. Nagawa na diri lang ako. Mads, si Maring Inday ang nakingon. Ato na to dito. Ikaw na sa bantay lang ni ron. Bantay lang gyud ni ron. Sige ta, to sa Nangin mo sa kuan ako gibuhat. Jumare! Junalen, Junalaw! Ingon ko pag di ka mo na simpang nga tulog diha doon. Pako na magpanilig dire. Ayo. Ayo Maring Inday, Maring Inday. Maring Inday! Nana po di mga chismosa mo, chismis na po ni Ani ron. Ay di gyud ingon nga chismis ayo gining kuan gyud ron ba. Sama tuyo niyo dire. Unsa mo to imong giingon kang Maring Anita nga ningon nga baho ko gilo. Oh, naingon ka to nga baho siya gilo nga baho ko gilo si Belinda. Wa ko ingon nga bawo kag ilok oy. Unsa man ito Maring Inday? Dire ako ingon sa iba bawog siyang pilok. Baho ilak ay mo ingon baho gil. Unsa pag mo sa bungol? Ikaw bungol ba? Wa ko nag-ingon ana ba. Dili. Nakabungol-bungol pag kay mo maduduha ka ng istorya ako nag-ingon ana oy. Unsa gid ko ganda ko na lay pakasad nimo. Nagwa ko nag-ingon. Wala pa ko Ako ingon bawog siya Ana og nga baho pilok. ilok. Baho ilok unsa man nila to? Ay maguna na diha Maring Inday ha. Magsalig kay nagparti na mong siksiha tanawar ko na. Napay ulay ni Maring kuan pating makaito ma. Oh, Dapat kana- ko man iingon pag kunin yung ichismis ko O yung kanaya mga produkto ba nadaot ko ana. Dili mo ko na ha. Nadaot ko ang mga produkto. Nakalipid na ba akong produkto kung maangay yung panit mo, putay gid mo, pero pag ito mo, may samad jud ka ito. Mo na! Ang ay ko tanang produkto. Amo gid mong ipakuan jud ipabarangay gid mo lang ko. Barangay ka na ko. Ikaw Maring Indaya ka. Ikaw karon na. Dili. Napay ito, Mads. Usa mo ba? Sunang chismis. Patagag istorya ana nga bawo. Ikaw lagi nag-ingon nga bawg ilok si Belinda. Naunya karon kay kisa man ginaghilig ko na to nagstorya nga bawg Ikaw ilok. bro, pataka po kag istorya. Imo ang gisagpa. Ikaw Siguro nag-deliver sa chika no. Hoy, ngano gisagpa man ko nimo? Giingnan Ikaw ka ako ako siya. chismosa. Nganong chismosa man ko, ikaw na may nag-ingon. Ikaw lagi Siguro sige. nagtukan sa Usa ilaha man na. Makuan siya ma-blind. Bog ilok siya. Ikaw, nganong gisagpa man ko nimo? Balas ko. Ikaw, maligang expired. Kaya kong ibon. Ikaw ha? Usa naman pod? Ngano away man ko nimo? Sige kag kuhasa ko mga produkto, ya sige kag reklamo. Alangan nga, kanang ulay nimo na itom ko. Tanawa Sige ba? niyo kong naw. Pati Sige. itom ah. Sige kag reklamo, Mo na pero nag-away ka ni Miss Ongbanan no kay wala itom na kay ko naw. bayad mo rin imo. Oh. Ay gisag pa ako nimo. Ikaw nag-istorya nga bawo kog ilok. Ikaw Wa ko ingon nga bawo kag ilok, ingon ko bawo kag pilok. Ngayon mo sa komansas ka nga bawo man jud kag ilok. Ingon ako bawo kag pilok. Ano niya? Mahagi ko man to nimo. Hali ni sa kwan, jud sa kwan. Kanawa Ay, ko. ito ba pataka po kag istorya. Kasi mo ilok. Anong nag-away man mo? Ilayaming. Kawan ko yawan. Nag-away man mo? Bog ilok. Sige nag-away po kag ilok. Kato. Nagwagulay. Pero nagwagulay. Wa ka Linda, kanang unong na ta. Palit na nagtawas. Palit na nagtawas. Ano, utamas. Gibaligyan ako. Oh, gamit ta. Yes, mura na hinung na jud pag-away daghan gitawas balay. Paggamit ako di mo asawa eh, display. Di mo siya mag-away kay Riksuna daw ya. So siya ba kini asawa na kay dato-dato. A few inches later. Magana sa feeling sa magkasimba ta karong adlaw oy. Uy, Mads,
Junisha, asa lagi kan? Ay, Mads, bilinda na. Gusto magkadra, oy. Namispis lagi ko sa kung kuan lagi tanong Mads. Ay, tagay ko nang parang mga Mads, B. Unsa ka na imong dala Mads? Ako mga baligya din, Mads. Gusto ko. Ku atong kuan di Mads bi katong pangkuan daw sa kanang ilok na kay Asa daghang man, tawas Mads? dira. Rexona or tawas, Mads. Riksunad to gingon sa kong bana ba kay para Ay, dili. Rexona? Dili na lagi to mabaho ni kong akong ilok. Ay, wala na ko Rexona, Mads. Unsa naman lang na diha? Ulay na lang, Ay, kanina Mads. lang ulay. Katong, pwede ni siya sa ilok, Ay pwede mo din sa ilok di ay namday ni Mads. whitening puday sa ilok day Mads. Napay ato. O, imo naman ni Mads. Eh Oh. kuan naman day. Tag-50 na na, Mads. 50 ra ni Balik Mads. sa kunya, Mads, sa akin. Mag-check ka ta. Oh, Ako sige, mga sige, latest sige, news Mads. ba. Sige, bye, Sige Mads! Mads. Camping Mads. Sige, Mads. Day. Dami kay kaog mangga oy. Uy, ako naman din intiyan oy. Oh, Pila na makabulan. kuan, napulo na. Oh, Dapat manganak naman day ka. kuna pa ato ba nako ingon nimo. Bet kay nako ang bana ni Corazon. Lo, pag sure ba? Lagi bet kay no. Oh, di ay. Surtian siya tiyang bana basa kay tingin na ila-ila. Lo. Hmm. Sige uy, sige. Sige, mangita kog mangga kay. Dami na kay kaog mangga. Sige, sige, sige. Ato na ko. Sige. Kuya ni Mads, Mads. Tawa ingon sa mga bahan Mads. Kabit daw ni Marinday ang kuan. Bana ni Corazon. Mads, dis na Mads, Mads. Dili ka. Maraming salamat mga kadiwata. Ako dahil si Remalyn Magallanes alias Rosita. Ako po dahil si Giselle Cartin alias Anita. Ako di ay si Irene Maturan alias Belendo. Ako nga pala si Inday Diwata, si Kuan alias Manang Inday. Ako na si Junior Sia alias Junisha. Ako di ay si Mariel Mandrasa alias Corazon. Ako di ay si Lujoy Capin alias Lolita. Out dahil ko sa akong teacher sa Manila to si Magdalena Bitong ako mga classmate from grade 7 Taguig City. Shout out dahil ko kati Mary Jane Sangriandala sa Davao. Continue sa pagtanaw sa mga videos tayo. Salamat! Shout out day kay Just Hook. Salamat sa palaging panunood sa video namin. Shoutout pa rin ko sa mga gagaw kay Pertiniyang tanaw sa mga videos. Shoutout ko ni Sherelle Pardas. Shoutout ko sa akong igsoon, si Ate Aileen o si Cyril Andrake. Shoutout ko sa akong hiyaan nga si Nining Lakinta nga nasa Saudi Arabia o si Bibi Magparok nga nasa London. At saka shoutout din kay Janice Maluluyon. Sabi po niya sa akin, maganda daw ako. Thank you so much, madam. At saka, shoutout din kay Camille Joyce Pedrera Albero ng taga-Taganan, Mabini, Davao de Oro. At saka shoutout din kay Ronald G. Gamit Fuentes. Huwag din niyo pong kalimutan mag-subscribe sa kanilang YouTube channel. At saka, ako nga po pala si Nidiwata, ang pabansang bayot. At saka naniniwala po ako sa kasabihan. Bahala guring basta di lang murag na og kanding. And I thank you. Get out! Palakpakan!